Adlaw, kumusta yung pagpamaligag buwak diri sa P. Lopez? Ay, ang amo ang puhunan ani sir, halos dili mauli. Nga naman, Amingaw kay halin. mingaw kayo? O kay wa maanad ang tao din. Wala maanad ang tao diri? Tuwa na maanad sa interin unya. Diri mami gibalhin. Di mo na maligya sa una. Dito sa interin, dito sa Carbon Market. Anong diri mo gibutang? Kay puno dili nami maso dito. Dakupon ang manubra. Ah. Maong diri mi gi-arrange. So dito mo sa interim public market sa una. Oh, So diri mo gibalhin. diri mi gibalhin. Pila mo ka vendors diri? Kuan, hapit mi mo 200 ka buok ani sir. Pila man imong abang diri? Kuan, 2.5 ang kani alang lantay o kaning gibutangan namo. Unya ang tin, kami pa'y nagpalit 1.5. Pila mo kadlaw diri magabang? Tama rami karon gikan sa 28. Gikan pag 28 hangtod ron, wa gyud mo ka ginansya? Wa gid in town sir kay ambot mahal ba na kayo. Ayun ang giangkat. Ay amo aning binayran ng uban unya kay minga hinay kay halin ang uban nangalabay na lang kay wa man mga halin Paglabay lang ubang buwak. Mm. So yan na good. Tinod bitaw puna dagko kayo. Pila may punan nimo ani? Kaning ni akay daan naman ni 200 gani. 200,000? Di 200 ang kaning inani. Oh. Ang bandol ani 200. Hmm. Nya karon maglisod na taghalin og 200. Wait, ano? Oh. Nya kaning ni akay tag 350. Maglisod naman taghalin. Pero kadakuhaan nyo ang budget para sa abang. Aw nangutang man mi ng lending man mi para ibayad diri kay dili bay ka display diri o dili ka makabayad. Bayad daan di ay? Bayad daan 2,500 5. good for 5 ka adlaw. Oh. Tumurag tag 500 ang adlaw di abang. Daghan mi oy kay ang dili maso dito ngari area. Wa pa man gani iskin na sa Freedom to ay gipa-display nila kay dili naman makuha diri ang gusto gud. Dugay na ka na maligyan buwak nay. Ay sus, wa na ko na maligyan buwak. 24 years. 24 ka tuig na ka na maligyan buwak. Mao ni experience mo nga pinaka luoy kayo kay mingaw kay sanan. Mingaw ka istana may utaghalin pa kay babawi raman. Oh. Kunya kay karon maglisod lagi mi kuha sa amo ang panani kay daghan pa baya kayo niya pull out na baya mirong alas 6. Pag last year di mo gibutang. Dito ra mi sa suod sa interin. Daghan pa ito daghan tao. Daghan unta tao dito kay nakadumdum naman. Oh. Gikan mi Freedom bali mga usa ka tuig namo atong antos nga mingaw kay ngalin pagka nadumduman na sa mistao balhin na sa diri. Mao ba? So wagi sobra. Usahan pag sobraan ni sir nga ang amo ang unahon na ani ang bayad man sa amo ang gi kuhang puhunan kay kada tuig mami mag utang bay puhunan. Unsa pinaka barato ng mga buwak diri nay? Ay ako ang tanaw sir astira gin moy barato kanang inana. Kani siya pila man ni? Kanang naa kay 100 na mo puhunan Ah. kay barato. Ang puhunan 100 ya pila man to baligya? Nauli ra maganis puhunan niya di pa usa man ani mahalin pa ning dalaya na. Bitaw no. Unsa pinaka mahal nimo? Ang mahal gyud kani di ka manis kagayan sa Baguio 600 daan ang Kani 6 kani puti 600. Unsa pangalan ng buwak ka? winter green. Winter green. Sige. Nya ang rosas tag 300 ang dasin karon. Ang imong rose tag 300 ang dasen. Niya nangalarag na. Nangalarag na. Daghan naglabay ana. Guniti ko na ipakita ato nga mo ni yang rosas nga nangalarag na tag Ang 300 ang dosina. Di panlabay na. Asa kana 300 na. Ang uban na gisulog sako gipanglabay na. Awan ay kapila na may maglabay tungod sa hinay man. Hinay kayo.